guys, mauday kong pagkahuman og pangumpay. So nagami ra nas mais akong gikumpay kay kuan padulong na malaya ang mais niya. Sayang kayo, paborito man sa baka mo nang maoy akong gikumpay. So dara po ko dire dapita kay gapahingin o sa ko tungod sa kainit sa panahon. So gapahangin o sa ang person. So among balay na po dito kana diha dapita. Simple ra kay na siya basta taga bukid ta. Dili gyud ta kinahanglang magdinato. Pwede ra man sad magdinato basta dato gyud ta pero ingana ra ka simple among balay. Diha munang daghan kayuti na siya niya. Sa ako ang lulo ug lula pod nga balay so wala mi daghan kayong silingan diri dapita kay kuan man wala ra. So moingon na pod muron nga kaliwat mig abat kay way silingan panumbagon ta mo ron joke. Bitaw maura na nya didto dapita kita kayo ang tibok dagat sa Cebu nya diri Negros Oriental.